abinako. Abinako na ikaw ang para sa kuha. Pero ako ra day gipatuo akong kaugalingon sa abi. Karon na wala na ka, gipugos na ako akong kaugalingon nga di ka dumdumon. Oo, gipugos na ako, pero hantod karon ikaw lang gyapon akong gihandom. Ikaw lang gyapon ang gipangita. Ikaw lang gyapon ang gihigugma. Dili unta ako gusto nga moabot ni sa punto nga magkabuwag ta. Mao ako gibuhat tanan akong makaya para permi naara ka. Magpaubos permi, oo, maski ka na, gibuhat na ako. Maski mura na kong tanga, wala ko'y labot, kay gihingong mamanta ka. Pero dili Japon igo to para sa imuha. Dili ko igo para sa imuha. Nganong imo man kong gibiyaan, wala na ba nimo na dumduman ato mga saad sa usag-usa? Asa na ang imong giingon nga ako lang ang para sa imo o ikaw ang para sa kuha? Siguro nalimtan na nimo tanan. Puno og pagmahay akong kasing-kasing na dapat wala ko nibuhi, na dapat katong oras nga naghinay-hinay na kagbuhi sa kuha, mas dapat na wala ti kagibuyan para dili ka mawala, para dili mawala ang kita. Hangtod karon gahandom nga mabalik pa ka, nga mabalik pa ang kita. Sakit man, pero dapat na nako dawaton nga wala na ka, nga wala na ta.